Okay, sugod ta. Mayong adlaw mga kahigalaan. Ato mainiton nga pagtimbaya sa ato mga tigpaminaw sa DXDD AM 657 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Live sa Facebook page, DXDD Radio Television o sa Phil Products Cable TV, Channel 18. Ang singit tayo uno ka mga barangay sa Dakbayan sa Osamis o sa tanang mga tigpaminaw nga maabot sa atong pagsibya, ilabi na sa Tibok Misamis Occidental, Lanao del Norte, Misamis Oriental o Zamboanga del Sur. Sa ngalan sa atong talahuron, na si Arsobispo nga sa Archdiocese sa Osamis, nga si Archbishop Martin S. Humua Didi, CEO Father Darrel Rosales, Production Director Manuel Ronquillo Jr., Pepe sa Technical Department, nga mao si Juni Babayran, ug sa tanan nga mga nagsuporta o kanunang naminaw sa DXDD, mayong adlaw kanatong tanan. Kini ang tulumanot, kahimsog, bahandi sa katawhan. Uban yung higala, nga si Dr. Albert Ibanez, ang atong kauban karon, mao si Doktora Lady Aizaline Angod, o si Doktora Joffy Marie Manaba. Mayong buntag ninyong duha. Doktora. Mayong buntag, Doc. Mayong buntag, Dr. Albert. Mayong buntag, Dr. Manabat. Pero muntaga para sa mga tigpaminaw, atong hisgutan, bago atong topic, no? Atong hisgutan ang kabahin sa heart attack. O kanang itawag na ito sa ito pang inistoryahan nga, atake sa kasing-kasing. Para sa tigpaminaw, pwede mo unya mo padala o mga pangutana, pinagi sa pag-text sa numero 0915-907-1391. Ako usbon, 0915-907-1391. O sa ikaduhang numero, 0908-203-8282. Ako usbon, 0908-203-8282. May muntag pag-usab sa tanan sa mga itong mga tipaminaw o sa mga nagdumala sa ito ang Medical Center, Mayor Hilary and Mayor Senior Medical Center. Ako ipailaila ang atong kuhan. Ako ipailaila ang ito ang guest karon. Mao si Doktora Lady Aizaline Angod, isa ka medical officer resident sa Internal Medicine Department sa Mayor Hilary A. Ramiro Senior Medical Center. Si doktora na human sa iyang pag-eskwela sa iyang medicine, isa ka pag-eskwela sa iyang pagka-doktor gikan sa Mindanao State University College of Medicine adtong 2019. Then siya nahuman sa iyang internship, sa iyang postgraduate internship gikan sa University of the Philippines, Philippine General Hospital. Ako usbon, atong guest karon si Doktora Lady Aizaline Angon. Iubanan siya sa iyang consultant karon sa internal medicine, consultant, medical specialist, si Doktora Joffy Marie T. Manabat. May buntag, usab. Good morning. May buntag, no? Salamat sa kuan. Panahon ng yung gihatag karon. Migahin. Karon adlaw ato ang sama sa tong gisulti ganina kanang atong topic nga heart attack o attack sa kasing-kasing. Unsa man atong sugdan, unsa man ato ang ganun na mo napili na to karon nga topic karon nga episode. Maayong buntag usab sa tanan, no? Maayong buntag sa mga tigpaminaw sa DXDD. Apil na po sa mga naminaw karon sa atong Facebook Live. So, karong buntaga, ani akita para hisgutan ang kibahin sa heart attack o kaning atake sa kasing-kasing. So, kanimanggong atake sa kasing-kasing, puuni siya ang nangunang hinungdan sa kamatayon. So, diri sa Pilipinas, na ay datos na gipagawas ang kaniatong Philippine Statistics Authority nga lagpas sa 125,000 katao na ang namatay agi aning sakit sa kasing-kasing.
So kani pud siya no naapod tay datos na sa worldwide or globally na gipagawas gikan sa World Health Organization og nakita nato dito sa datos nga lagpas sa 17 million na katawo ang namatay tungod aning sakit sa kasing-kasing og 85% sa mga namatay kay tungod sa heart attack o atake sa kasing-kasing og stroke. So tungod ani na mga datos no nga dako kay chance no nga ikamatay gid siya, maayo na mahisgutan nato kung unsa mang gid ning heart attack or atake sa kasing-kasing, unsa ang mga hinungdan, sintomas o unsa ang mga dapat buhaton aron makalikay ka ani nga sakit. Doktora Angod, yes, mangutan ako unsa man yod para sa atong mga pagpaminaw para mas masabtan unsa man ang heart attack o atake sa kasing-kasing. Itong atong hubaron sa ato ang mga sayon nga mga terminologies para masabtan. Yes. So, ang kaning atake sa kasing-kasing or heart attack no, mahitabo ni siya kung ang kasing-kasing nato wala na siya nakakuha og saktong supply sa dugo. So, ato ang manggong kasing-kasing, aduna ni siya yung mga ugat o kaning ugat mo yung nag-supply og sakto nga dugo, oxygen ug mga nutrition aron maka-function og sakto atong heart no, maka-pump siya og sakto aron maka-circulate siya og dugo sa atong lawas ug maka-deliver og oxygen pa sa ubang mga vital organs sa lawas para sa anang sa atong utok, sa atong atay or sa atong kidney. So kani atake gyud sa kasing-kasing mahitabo ni siya kung katong isa sa mga punuan sa ugat kay nabarahan. So, unsa man ang pwede mo bara ato, pwede siya ka ng mga blood clots or muna siya mga natibugol or nibagtok na dugo or pwede po tungod ning bara ang kolesterol dito. So, once nga mabarahan na itong ugat, no, dili na makaagi ang dugo. So, tungod ana, dili niya masuplayan og saktong oxygen o nutrients ang atong kasing-kasing o pwede ko ni siya mamatay. O pwede mamatay o muna dahil nang magreklamo sa lagsakit ilang kasing-kasing. So, isa kini ka medical emergency yun. So, mauna nga kinahanglan mo itong may balaan na ito po kung unsa itong mga sintomas, kung nani mga heart attack, kay para madala na ito ang pasyente. Doktora, unsa man ang mga timailhan? Unsa may mga sintomas, timailhan sa mga pasyente nga naani karon o kanang namin siguro tagitawag o ano impending o kanang murag na nagisimto na padulong mag heart attack no? Yes. Unsa man ato ay kasulti na. So natay katong mga kuan sintomas no nga unsay ti mailhan nga atong pasyente kay naanay heart attack. So mo kini sila ang mga kasagaran or mga usual nga sintomas nga atong makita sa itong mga pasyente. So I think dili ko ni first time nakadungog na pud siguro ta sa itong silingan or mga miyembro sa pamilya pud sa una nga ning agi og katong heart attack. So una pinaka-common nga sintomas doc is kaning sakit sa dughan. So ang mga pasyente pwede sila makabati nga murag gikumot ang ilahang dughan, kuot ang paminaw or murag gitusok-tusok kanang murag bugat sa pamati diri sa dughan ug kasagaran mulapas kuni siya og 30 minutos. Ug kaning kasakit sa dughan pwede siya mukatay sa liog, sa panga, sa abaga, sa bukton ug usahay sa atong kuto-kuto. Pwede pod ang uban mureklamo sila og luya, gaan ang ulo, kakuyapon, hangak sila, panington na sila og bugnaw, ang uban magdigwa-digwa o magsuka-suka pagyod. Sumuto sila ang mga usual or common nga sintomas nga atong makita sa mga gipang heart attack. No? Para sa itong mga tipamina, pwede mo akong balikon. Kaya mo rin interesting kayo ang topic. Naghan common, naghan ito makita na niya. Dahil tabo na sa ito ang mga duol ra, palibot na nato. So, pwede mo mag-text sa 0915-907-1391. Akong balikon, 0915-907-1391. Ang isa, ang ikaduha ka ng numero, 0908-203-8282. Akong balikon, 0908-203-8282. Na, doktora, mangutana ko. Palayan ko pangutana. Katong mga naman na may sumpay ni no kaning mga simptomas makita ba ni sa tanan tao o na mga tao nga wa na di heart attack pero wala sa lagi bati. Kana ko ni
So naay mga kuan katong kaninang gihisgutan ako kay motong mga kasagaran or usual nga sintomas, pero napud tay mga dili common nga mga sintomas, no, or ginatawag na mga atypical, no, di siya usual nga sintomas sa heart attack. Og makita nato ni sila sa mga pasyente na mga diabetic, katong mga babae o katong mga idaran. So kini sila, dili sila mo sintomas atong uban mga sakit sa dughan. Ang common sa ilaha, sakit sa kuto-kuto o sakit sa tiyan, kakapoy sa lawas o bugnaw nga singot, ang uban muhangak na sila. So bahalag wala sila atong sakit sa dughan, pero nagsintomas sila ato, dili pwede nato makonsidera gihapon nga pwede sila nag-atake sa kasing-kasing karon. Sa akong experience po, Doc, sa ano, no, last year sa Mars Medical Center, sa emergency room, daghan kong nakita yun ng mga babae o mga diabetic na muatog hospital kay lagi sakit ilang kuto-kuto, dayon sakit ilahang tiyan, no? Pero pag interview na ako sa ilaha, aside sa kanang sakit ilang kuto-kuto, grabe ilahang pagpaningot o muhangak-hangak sila. Yeah, pag-check na mo sa katong ECG, katong ibutang dirisdughan, nakita na mo nga heart attack na DI2, pero wala sila atong mga sakit sa dughan nga sintomas. Kato lang atong dapat timan-an po sa mga diabetic o mga babae na pasyente. Salamat, doktora. Unsa may buhaton kung kuan? Kita mga utana itong mga kuan. Unsa may buhaton o naaan yung mga sintomas? May mga experience nila ni sila mga panimalay. Kita nila sila ang kuan. Members ng pamilya. So may lang buhaton kung naa sila mabantayan ngayon na eh. So, yes, no? So, kung kita mismo ang pasyente or naka-experience, dili na to siya daladalahon lang, no? Namanggoy uban nga kanang balag sakit na kayo, antus-antusan ra. So, tungod ang kaning heart attack or atake sa kasing-kasing kay medical emergency gid ni siya, kinahanglan ta mga ayo og tabang kung natay kauban sa balay, mga miyembro sa pamilya o mga silingan bakaha, mangayo tagtabang para madala dayon ka sa pinaka duol nga hospital. Kay once madala ta dito sa hospital, adunay mga tests nga buhaton sa atua, sa maato kong giingon ganiha, nakuhaan silang ECG pag-abot sa emergency room, kung naapoy laboratory test na kuhaon sa dugo. Aron mahibawan kung ga-ataki ba gita sa kasing-kasing. So, ato lang, mga tabang o mas maayo nga madala yun sa pinakaduol nga hospital para ma-check up dito sa doktor. Oh, inani, doktora, kung mayingon nga unsa may mga posibilidad nga mataas ang risgo sa usa ka tawo nga magka mapaingon jud ka og heart attack sa future, kanang mayingon jud ka mga kani nga mga risgo padulong gyud eh mag heart attack gyud ang kuan. Kung inani ka, kung inani ang imong mga kuan, pwede na to ma-discuss na, doktora, sa mga risgo. Mm-mm. So karon, no, hisgutan na pud nato kung unsa ang mga risgo nganu di ay kani mga pasyente prone man sila or nganong taas man ang posibilidad nga mag heart attack sila. So una gid ana, no, natay mga modifiable nga risk factor, no, kumutong mga hinungdan nga pwede pa unta nato mausab, pwede nato makontrol para dili ta atakihon. Pero kung buhato nato ni sila or muni ang atong lifestyle, mas mutaas ang risgo sa atake sa kasing-kasing. So unsa man kuno siya, unsa man ni sila, una kaysa kanang sa pagkaon nato, no, dili tag magbantay, sige tag konsumo anang mga pagkaon nga dili masustansya sa samaan ng mga mantikaon kayo nga mga pagkaon, kanang mga parap na pagkaon, mahilig na ba kita anak karon, no, mga dilata, soft drinks, mga gipang proseso na pagkaon, hotdog, chorizo, tocino, ham or nuggets ug uban pa, no, mga processed na pagkaon, processed food karon common kaayo na nga. Mga lami ra kanon, kini mo gipang mention. Yes, Doc, mo'y lami, pero kung masubrahan food gud na tog kaon, musakag gud ang risgo sa heart attack, no. Isa pud ani, no, common pud kayo ang kanang pagpanigarilyo, no, kanang mga taga-adlaw gabi manigarilyo, kanang sobrang mag-inom og mga makahubog na ilim nun o kakulangon sa ehersisyo, no, dili taga-exercise, wala tay physical activity matag-adlaw, sige ra tag higda sa balay bakaha. So kani sila tanan, Doc, no, makataas ni siya sa posibilidad nga mag-alta presyon, ma-diabetic o makapadako sa timbang.
Aside pa gid ana, mas mataas pa gyud ang risgo nga mutaas ang level sa kolesterol sa dugo sa gitagaon atong mga tambok nga pagkaon, ug kung kini sila tanan dili nato makontrol, no, dili makontrol ang high blood, ang diabetes, katong mga lifestyle, pagpanigarilyo ug pagkaon og mga mantikaon, mutaas gid ang tsansa nga atakihon ta sa kasing-kasing. Oh, para sa itong mga tipaminaw, itong timanan itong mga butang nga gisulti ni doktora. Hindi lang itong tipaminaw, hasapod kita mga doktor, itong timanan nga. Kani siya, pwede ni siya usbon pa. Yes. Kung mausab na ito, kanang atong likayan para mo dili para mo ubos-ubos ang tsansa nga magka heart attack ang isa ka tao. Unya, yes. Kung kato doktora na ato gitawag na modifiable kung pwede usbon, unsa man po naapoy ba gitawag na non-modifiable ng mga risk factors? And dili na, kanang di na nato pwede usbon, nanagit sa itong pagkatawa. So, kung ano, momentong ganina, gasturya pa about mga lifestyle na ito, no? Pinan-an, so, napuntay ginatawag nga non-modifiable risk factor or katong mga hinungdan nga dili na gid nato mausab, naan na gid siya sa atua. So, apil ani ang pang-idaron, mga kaliwat sa pamilya na nay diabetes, na nay alta presyon, or mga pamilya or immediate family member nga naay history or giatake na pud sa una sa kasing-kasing. So, naa na tay risgo noon, at risk na ta ana, especially kung naata ato nga mga kuanda ano, naay pamilya nga heart attack sa una or kaliwat high blood diabetic na naog pang-idaron. Pero although maingon ta nga non-modifiable risk factor, hindi na to siya mausab, naaman tayo mga katong mga factor nga pwede na to mausab, no? Kato akong gimension ganina. So natay mabuhat gihapon para maminusan ang risgo sa pag-atake sa kasing-kasing. Okay, klaro, mga kuan. Ako sa tanawan, huwag nabay text message or sa Facebook. Oh, nanay nag-greet sa to ah. Good morning. Sa Facebook nag-greet. Good morning. Ikan, Lucy Paminaw, Ezekiel Documento. Ang isa, isa ko ah, doktor? Doktor mo? Doktor Documento ne? Ang isa, si Rick William Hubahi. May muntag, tanan, sa mga, na maabot sa itong mga, sa itong pagsibya karon. Ito i-check na ba yung mga pwede sa text at line. Ano yung nangutana? Ang pangutana niya? Good morning. Pwede ko ask doc, ako man dili na makalakaw on si tambal doc. Kani nga pangutana, atong pangitaon ni eh, o si hinungdan nga di kakalakaw. Hinungdan ba ni mutana ta o na stroke ba ni? O na manigibatis mga lutahan? Sa dugukan ato nang eksaminon pa aron makabalot ta unsa itong buhaton sa imuha. Salamat sa mga pangutana. Oh doktora, padayon ta unsa man akong pwede buhaton, unsa may atong pwede buhaton para mapugnan pag atake sa atong kasing-kasing. Ano may sumay sunod pangutana, unsa man atong buhaton? Yes doc, so kaganina no nag-mention naman ta atong mga risk factors nga makapataas sa risgo nga atakihon ta sa kasing-kasing. So, unsa man atong pwede buhaton, so, kailangan lang murag opposite atong akong gipang-ingon kaganiha, no? So, magsugod ta sa pagkaon. Kuno siya nga, mahilig ra bagid kita anang mga delata, mga processed food, o kanang mga taas dagko kay tambok, no? Mga panit sa manok, panit sa baboy, no? Munang mga lami kay kaunon. Pero para maubos gyud or mapugnan nato ang risgo nga atakihon ta sa kasing-kasing, mas maayo nga mukaon tang mga masustansya nga pagkaon, samaan ng mga prutas, mga utan, isda, o atong likayan ang mga parat o mantikaon nga pagkaon, mga naghanke nga pulang karne, ana. O dili po ta magpalabi og tam o kaog mga tamis o hinamis kin na mga pagkaon. Na ikatulo, kinahanglan dili ta magpalabi og inom og mga makahubog na ilim nun, no. So inani ni siya kanang dili man gid ingon dili ta pwede mo inom na lang yud,
Pero with regards aning pag mga makahubog na ilim nun, na magte ginatawag na limit kung unsa ang ginarecommended recommender nga limitasyon nga pwede mainom sa sulod sa isa ka adlaw. So sa mga kababaihan nato ang limit kay isa ka ilim nun sulod sa isa ka adlaw, ug sa mga lalaki kay duha ka ilim nun sulod sa duha sulod sa isa ka adlaw. So mangutana din tag unsa man day nang kuan isa ka ilim nun, no? So kanang isa ka ilim nun equivalent na siya sa isa ka kanang lata na beer or can of beer or lapas sa tunga sa baso sa wine, og isa ka shot anang mga isog na ilim nun. So isa ka shot lang anang mga tanduway, emperador or tequila. So muna siyang equivalent sa isa ka ilim nun. So pag musubra gali taana, musaka na din ang risgo. So di siya ingon, dili gyud mo inom. Naalay limit kung unsa ang pwede mainom sulod sa isa ka adlaw. Sunod pud ana, no, regarding atong kuan sa atong timbang, magbantay gid sa atong timbang na dapat insakto ra gyud siya, dili kayo tagaan, dili kayo tay bugat. Aduna tay mga ideal na timbang na pwede i-maintain, depende pud na siya sa height or kataason sa tawo, no? Sa height pud ang gine-recommend karon kay ang kanang sukod sa hawak sa mga babae, kung mahimo dili mo lapas og 35 inches sa mga babae og 40 inches sa mga lalaki. Sunod ana, kato kong giingon, makapataas man sa risgo ang walay sakto nga ehersisyo or physical activity. So kinahanglan natay sakto nga ehersisyo matag-adlaw, no? Ang rekomendasyon is at least katulo or kaupat sa isa ka semana, maski 40 minutos lang, no? Pwede ta mag-hiking, no? Lakaw-lakaw ta sa tubsilingan, lakaw-lakaw ta mag-jogging bakaha, mag-bike-bike or mag-zumba. Kauban atong mga silingan, no? Mang-invite pag-zumba sa ilaha baka ha. Dayon, undangon yun ang pagpanigarilyo, no? Dili minus kung mahimo undangon. O tungod ato akong giingon, di ba, kung diabetic or hypertensive, mutaas ang risgo sa pag-atake sa kasing-kasing or katong may bawaan na to kung taas na kayong level sa cholesterol. So, i-maintain po na to ang mga maintenance nga tambal para ato. So, kung mabuhat na to siya, mas ma-lesser ang chances or mapugngan ang pag-atake na to sa kasing-kasing. Oh, kanyang mga nagtrabaho sa ospital, di ba sa kay elevator, saka kanaog sa ganang kadadlaw, no? Referral na rin award, referral speaker's award, kung ano na, tas-tas na nga exercise. Kanyang doktora, mga tanong takuan, nga ano makataas man sa risiko sa heart attack kung taas o cholesterol ang isang katao, taas o cholesterol o taas o blood, taas ang blood pressure, ano maka, sorry, mahitabo di, ano mo, ano mo, budako man chance nga magka heart attack kung taas ka ni, ano buta nga? Ganina no, naka-mention ko regarding atong mga ugat, no, natay mga ugat sa kasing-kasing nga mo'y nag-supply og dugo, oxygen og nutrients sa to ang heart para maka-function kini og sakto. So unsa may mahitabo kung magsigitag kaon og kani mga mantikaon og daghan kay nga cholesterol nga pagkaon. So kung mo ni siya ang atong ugat, no, mo ni siya ang sobra nga cholesterol, mo ni siya atong ugat, ang sobra nga cholesterol natong ginakaon, pwede na siya mupilit diri sa lining sa atong mga ugat. So kung kadugayan, ato ang gihapon siyang ginapadayon ang practice, sige tagkaon ato, ang kaning mga cholesterol, pwede na siya mubaga diri sa lining sa atong ugat, o tungod ani, pwede mo kipot o mugamay ang agianan sa dugo, no? So kung kini siya mahitabo sa atong mga ugat sa kasing-kasing, mao kini siya ang sinugdanan nga makafeel ta og sakit, no? Sakit nga ischemia or kakulangon sa daloy sa dugo sa kasing-kasing. So moto siya sa kibahin sa cholesterol. Para pud sa ato ang alta presyon or high blood, no, pag mukipot na gali na ang agianan sa dugo, mukipot na siya, musaka na dayon ang presyon sa dugo or mag high blood pressure na tano. Kung kanimang kung alta presyon, makadugang na siya sa kabugat sa trabaho sa tuang kasing-kasing, no? Tungod ni ini na uban nga mahitabo nga mag heart enlargement sila or mubaga ang muscle sa ilang kasing-kasing agi sa hypertension or alta presyon.
So kung mahitabo ni siya nga murag mubaga ang katong muscle sa kasing-kasing pod, samot na inoon manginahanglan og daghan nga oxygen, no? Taas ang oxygen requirement sa kasing-kasing na dayon. Og isa pod ani pod is aside ato nga ang cholesterol, no, pag mubaga na siya dito maka-cause siya nga mo taas ang BP. Kung taas na po ta og BP daan pod dok, pwede gyud siya nga maka-damage diretso sa lining sa ugat. So once ma-damage na ng lining sa ugat na to, mas dako ang chance nga mo-forma ang mga blood clot or mubagtok sila dito. So maunay makakos nga mubara na hinuon, mag-heart attack na ang mga pasyente na to. Mm. Yung doktora kuning kuan, diabetes, unsa may iyang contribution na makataas og kuan chance nga mag-heart attack. Mm-mm. So sa ato pong mga pasyente na diabetic, no, daghan kay epekto ang diabetes sa lawas o isa na ani mutaas gid ang risgo nga madaot ang kasing-kasing, no. So sa mga tawo nga naay diabetes, taas pud ang level sa asukal sa ilang dugo, no. Ang asukal or muna ginatawag nato no na glucose, naara siya sa ilang dugo. Dili siya makasulod sa cells sa atong lawas, no, magpabilin ra sila dito sa sirkulasyon. So kana pwede mulagtok or mulapot ang ato ang mga dugo. Mm-mm. Dayon ang taas pud sa sugar, taas pud na level sa sugar sa dugo, pareha sa hypertension ganiha, pwede siya makakos og direkta nga damage dito sa lining sa ato ang ugat. So tungod ato ng mga kuan, pwede na dayon mas paspas magform ang katong blood clots. Pwede mas paspas mo mabagtok ang mga dugo. So, risgo gihapon siya nga mag-atake sa kasing-kasing ang mga diabetic na pasyente. Claro. Then kani sulod nga pangutana mao ni say isa ka butang unta nga sayon ra unta pud kanon undangon ba kani sulod pangutana nganong makataas man sa risgo sa heart attack ang pagpanigarilyo kani utuyoon ginag-undang sa mga smokers maundang gina isa ra man ni kani heart attack o sara ni mga problema gihatag sa smoking. So kaya doktora, palihog og kuan para sa automotive paminaw. Nganong makataas man o risgo sa heart attack ang pagpanigarilyo? So salamat dok, no, sakto gito yung giingon, no, ang kaning pagpanigarilyo, no, isa sa mga kuan niya komplikasyon kung magsigitag panigarilyo, pwede gyud madaot atong kasing-kasing. So kuan na lang ang sigarilyo mong gud nato, aduna na siya yung mga daghan nga chemicals, no. So pinakauna na lang ani na epekto mo mangi common nga makita po nato sa hospital aside sa kasing-kasing kay kanang sa baga, no. Una maguba ang baga, which is ang agihanan sa hangin. O tungod ani atong uban mga pasyente, murag ubos ang oxygen nila sa dugo. Katungod sa nahitabo nga naguba ang baga, naguba ang baga, agi sa grabe na pagpanigarilyo. Ikaduha, naatay chemical sa atong sigarilyo, nicotine. O kanisya na chemical, naani siya diretso nga effect dito sa atong ugat. So mapakipot niya ang lining sa atong ugat. So mauna dayon to, mutaas ang risgo sa heart attack. Pero kailangan po timanan, no, sa itong mga naminaw karon nga kanang sa smoking, dili lang na siya sa itong kasing-kasing. Taas pa yun ang risgo ng magka-cancer, cancer sa baga, o cancer sa uban pang parte sa lawas. So, mahimo, kung mahimo lang, undangon. O isa pa po, aside pa ana, no, dili lang man kita ang at risk, good ana. Appeal ang atong pamilya nga sige ka-expose sa ato nga pag nanigarilyo. No, kanang mga second-hand smoking, malanghap man po na nila. So dili lang kita ang at risk o na risgo, makahatag po ta og risgo or makahatag tag risgo ana sa atong kauban sa balay nga pirmi makalanghap sa atong sigarilyo. Mm. Na klaro nas mga kun. Pwede ko mangutana ni Dr. Jofi, atong consultant manabat. Na koy ipangutan. Dr. Jofi, kaya nakikita ang isa ka pasyente nag-heart attack dayon dalon sa ito ang pinakadako ng medical center ang diha karon sa kuan Mayor Hilarion Ramirez Senior Medical Center. Unsa may expect sa kuan kaya pag-abot unsa man na sa kuan lang layman's nga mga pagka-istorya kanang pinasayon pagka-istorya mga tanata naabay tambal ihatag nga para mulanay ang kuan, minana ang mga pangutana sa
Marami mo lanay, nag-blood clot, nasa sulod sa ugat, o madalian o dala ang pasyente. Naaba na available sa to ang dakbayan karon. Yes, good morning. Kapana, no? Thank you, Dr. Ibanez, sa question. Kabahin ang hinanali gyud na kanang paghatag o tambal sa pasyente nga adunay heart attack. Sa ato ang center, sa Mars Medical Center, ang ato ang pwede ra mahimo is katong tambal na gamiton sa pagpalanay sa nagbagtok nga dugo, no? Apan kinahanglan din duna kini oras nga giapas, dunay oras nga kinahanglan nga madala siya within ani nga mga oras kay emergency unya dili na puno siya pwede ihatag kung mulapas na sa gi set nga oras ani niya. Sa ubang mga dagkong center, kanang gitawag nila mga heart center, no, like sa Cagayan de Oro o sa Cebu, doon na sila pwedeng buhaton nga procedure nga mag-insert sila og dagom para ma dito gin madiritso gin nila makuha gitong blood clot dito, pero dili siya available diri sa ato ang sa Osamis, anywhere sa Osamis dili siya available, even sa Iligan, no. Cagayan de Oro ang pinakaduol ani. So, sa ato ang center, sa Mars Medical Center, pwede po ta muhatag og uban nga mga tambal. Gawas anang paghilis gid sa clot, daghan magpud pwede komplikasyon sa kasing-kasing. Pwede po na itong matagaan, no? Pwede matagaan o anti-platelet, nga gitawag na ito ka ng mga aspirin o clopidogrel. Kani siya nga mga tambala, igaw lang ni siya nga mupugong, nga magdugang ang clot, no? Pwede po tagaan o kanang injection, injectable nga anticoagulant para dili pod musamot pagdaghan ang clot sa dugo. Unya, pwede pod matagaan og mga tambal para sa cholesterol, sama sa atorvastatin, rosuvastatin, para mas stable ang clot. Gawas ani ang pasyente nga naglisod tungod sa atake sa kasing-kasing, tagaan na mo siya og oxygen para matabangan na iyang kasing-kasing nga ma-provided og dugang oxygen even if nakipot na ang agianan, no. Kay duna pa man gawas sa katong part nga naigo gyud, katong muscle gyud nga naigo gyud sa pagbara gyud, complete obstruction ang surrounding area ana kanang mga nagpalibot ana ang muscle, pwede pa na nato masalbar, dili na siya diretso malahos gyud siya tanan. Kay ang pag-atake mo sa kasing-kasing, Dr. Albert, pasabot na to sa atong mga atong nagpaminaw, no. Ang pag-atake sa kasing-kasing magdepende unsa kadak ang area sa kasing-kasing maigo, no, sa ato ang atake, sama anang kung dako kayo ang parte sa kasing-kasing, kay atong hinunduman nga ang atake ang kasing-kasing composed siya sa muscle, muscle man na siya, no, circular siya nga muscle. Unsa trabaho sa kasing-kasing, usa kini ka bumba nga ang katong muscle mo contract, no, mo contract para mo bumba sa dugo palibot tibuok lawas. So kung dako kayo ang parte nga maigo sa atake, pwede gid mo palyar ang trabaho sa kasing-kasing nga magbumba sa dugo. Mo kini ang gitawag og acute heart failure during sa pag-atake gyud niya mismo. Bisan pa pud og gamay ang parte nga naigo, apan vital part kini sa kasing-kasing sama kanang duol sa balbula, no, pwede pud gihapon mo palyar ang pagbumba kay madaot man ang valve sa kasing-kasing. So, usa pa pod, kaning injury or damage sa heart muscle sa kasing-kasing, bisag gamay ra siya, pwede pod makakos og irregularity, no, or pagsalimuang sa pitik. So, kaning mga komplikasyon niya, muna siya ang atong ginahandle sa Mars Gen. Although, dili gina itong matangtang itong clot mismo nga nagbara dito, daghantag pwede buhaton sa mga komplikasyon niya nga ato pang matagaan o pagtagad ang pasyente nga masalbar pa ang uban nga parte sa kasing-kasing nga wala pa gid siya entirely gid niya na nabarahan, no. Kay kung sama tong ingon dako kay parte sa kasing-kasing naigo or katong madaot ang valbula, magpalyar ang bumba o magsalimo ang pitik, muo ni siya pwede nga makakos gid nga mamatay ang pasyente, no. So muna kung layo pa man gid ang other lugar nga madalhan sa pasyente, dadun na lang gid dito dayon sa Mars, labi na na diri sa Osamis. Dadun lang gid kay naa pagyapon tay mahimo. Kung madapag gid nato ang pasyente sa laing lugar, pwede nato ipalarga, pero ihapit o sa gid siya sa pinakaduol nga tambalanan para matagaan gid sa hinanali gid niya kanang mga emergency medication. Okay, klaro din ang Mars Medical Center evolving man siya, nga kon nagkadako ng hospital, nagkadaghan spesyalista.
in the near future kasi naanagin na services dere maabot na lang yung moment siguro na goal yun sa kuan sa mga hospitals, medical centers, sa Department of Health nga ani mga inani nga klase nga mga problema na agyod available sa itong dool. So, involving, nakadako ang hospital. Abot na yun ang panahon nga naanagin na sa itong tungod ng mga ano. Ah, Dr. Manabat, at balikan, unsa ganito ito'y mahitabo sa usa ka pasyente nga mag-atake sa kasing-kasing, unsa ka delikado ni nga sakit, at balik-balikon para balik-balik yun o pandungog sa itong mga tigpaminaw. Unsa ka delikado ni? So, Dr. Ibanez, delikado yun siya kaayon. Recording in progress. Even makasurvive ay epekto sa lawas. No? So kung makaluwas magani ang usa ka pasyente sa atake sa kasing-kasing, dan na naging kausaban sa ang lawas. Katong parte sa kasing-kasing, katong parte sa kasing-kasing nga naigo siya sa atake, no? Nga namad-an sa daloy sa dugo, no? Katong part nga na-involve, katong na-block na alihan nga ugat. Kato nga muscle nga gisuplayan ato nga ugat, mamatay gito siya. No? So mamatay na gito siya nga muscle. Dili na siya mubalik sa normal. Even if mamaayo ang iyahang injury or ang damage nga naitabo, kamulong pag-atake, no? Even if mamaayo siya, ang katong muscle, dili na siya mahimong muscle inig-heal niya, mahimo na siyang ulat. No? Moro ka nang masama, bitaw nga ulat na ang mupuli. Dili na mupuli ang muscle. So kung mamatay na ang muscle or mahimo na siyang ulat, ang ulat dili man ni siya yeah, of course dili siya muscle, dili po siya mo contract. So ang ato ang kasing-kasing nga bumba, duna nay part niya nga dili na mulihok, no, inig pag bumba sa kasing-kasing. For example, anterior wall atubangan sa kasing-kasing na igo pag attacking nga naka-survive ang pasyente. Ang bumba sa kasing-kasing, dili na mo appeal ang front nga wall sa kasing-kasing, no? Dili na siya mo bumbag appeal. Kung makita siya sa 2D echo, ang appearance na niya, luyat na siya. Sunod-sunod na lang siya sa uban nga wall sa kasing-kasing sa pagbumba. So, unsa may mahitabuan ni? Kung iyon na niya mahitabo, kaninga ulat, dili na mo tabang og trabaho, no? Magtinapulan na ni siya, dili siya mo appeal, o mupalyar na gyud ang trabaho sa kasing-kasing. Munang kanang, usahay ma pasyente nga moabot sa ospital nga nagpalyar na ang kasing-kasing, uban na nila, doon na nagibati nga, sama sa gingon ni Dr. Lady nga, murag hangak lang gamay, muralag o sakit gamay sa tiyan, pero aduna na ito'y gamay nga heart attack. Kanya, wala rin nga, ignore lang, ning pahulay lang sa balay, pwede nga, wala rin gibuhat, ning hinahinay rapon o kaayo. Pero, pag-abot sa pila katuig, mag-change man to siya, mausab man to ang katong part nga namatay nga muscle, mahimo man to siyang ulat. So kung magbalik-balik inguna na, sige lang inguna na atake ginagmay nga dili matagad, mupalyar gid siya ang kasing-kasing. Munang muabot ang pasyente sa amo, hangus na siya kaayo, dili na makahigda og flat, hupong na kaayo ang tiil, abot ng hupong sa tiyan, kay di ayto palyado na ang iyang kasing-kasing. Eh, klaro. Salamat Dr. Josie. Galing. Ah, nita tagduan. Mga message palang i-check diba si na eh okay kani muta na ta ni Doktora katong bitong kwan katong na ba tong i-infuse streptokinase masiguro nga lang no? Streptokinase pwede ba na ma-infuse dari sa tuwa? Pwede ba na mahatag sa kapsente? O naagyo special centers nga maura yung pwede mo hatag, ana? Atong balikon. Gamay mo na-explain man siguro partly, ana, ganina. Pero atong i-kuan gamay mo. Tana ko balik, ana, gamay. Naaba na dari sa tuwa? Atong pa-lanay sa blood clot, streptokinase? O dili ta pwede mo, ang akong pangutan na, pwede ba ta mo hatag na din he o dili gina mahatag dire kay dili ta heart center wala tay facility para ana unsa man Dr. Manabat yes Dr. Albert no so ang kanang pampahilis sa clot so occasionally do na tay tambal ana para ana
sa ato ang center. Unya, pwede po ta muhatag. Pwede ta muhatag sa center. Oo, doon na siya sa March dyan. Pero sama sa akong kaingon, aduna yung specific nga time period. Muna nga, importante kaayo kung naibatiyo ng pasyente, labi na, nas duul-duul ra, no? Idagan ritso sa hospital. Kay doon na maguna siya time. Oo, kung mulapas na siya, hindi na siya pwedeng infuse sa pasyente. Pero masulod pa ka sa golden time period, niya madiagnose na yun nga heart attack di ito, no? Pwede ragin siya matagaan, ana. And then, para ma, kuan pa to, unsa pa to, mahilis pa tong clot. Pero dili tanan pasyente pwede tagaan, no? Doon na po yung mga contraindication, no? Na naka-detail na siya sa amo ang protocol ni Unana, nga labi na katong mga gikan pa nag-hemorrhagic stroke, bagulang, so dito siya pwede gamitan, anak, himo-bleed na po, no? So, doon ay mga contraindication sa paggamit niya. Doon ay oras nga gi-apas. Pero kanang i-infuse nga tambal, doon na tayo available sa March Gen. Ang dili available sa ato, katong katong interventional gyud niya na agyo i-insert nga needle gyud sa atong ugat. Pero katong tambal nga i-injection lang para pahilis sa clot, doon na taan ay available. Mas may na, may kina, emergency na apply gyud ang mga kuan. Kinahanglan nga emergency drugs ba? Mahatag na daan sa atong hospital. No, para sa itong mga ipaminaw, ako introduce balik, ako i-mention balik ang atong guest karon si Doctora Lady Aiza Lynn Angod, isa ka resident sa internal medicine sa Mars MC, o giubanan sa iyahang consultant, medical specialist at si Dr. Jofie Marie Manabat. Natay ko, Dr. Angod, na kayo mga take-home message before na to i-end ang atong episode karon. So, no, para sa atong mga tigpaminaw karon, una pa lang nakita nato na kaning sakit sa kasing-kasing, siya ang nangunang hinungdan sa kalit na kamatayon, no? So, daas kayo ang kuan cases niya, dili lang dili sa Pilipinas kundi worldwide, no? Murag number one, gid siya sa datos nga makakos og kalit na kamatayon or kamatayon sa kamatayon. So, mauna nga kinahanglan makabalo ta sa mga sintomas kay para makabalo ta unsa na mga sintomas aron madala nato ang pasyente sa hospital kay natay mga available nga tambal na naa sa hospital, no? Muna giingon nga mas maayo nga mapugngan nato ni siya na sakit kaysa manambal na ta, kay giingon po di Doktora Jofie ganina nga daghan kaayog komplikasyon ang kaning heart attack or atake sa kasing-kasing kun mahitabo na siya, no? Mupalyar ang iyahang kuan, mga function, so daghan kay komplikasyon. So dili na ta mo abot nga atakihon ta sa kasing-kasing unta kung mahimo, no? Dito na ta sa side sa prevention, dito sa pagpanambal, kay depende man gud kung unsa kadako ang naigo niya, no? Kung total occlusion ba or unsa ba, daghan kay komplikasyon ang kaning heart attack. So dito ta sa prevention. Dayon, muna lifestyle changes gyud, no? Kani nga sakit. Claro. Doktora Jofie, mga unsa imong mga naka-take home message sa mga tigpaminaw? Yes, Dr. Ibanez, no, akong take home message, dili na ko dugangan ang giingon ni Doktora Lady, gawa sa pag-ingon nga ang atong mga sakit, ang taas na cholesterol, ang taas nga blood sugar o ang taas nga blood pressure, dili lang ni sila mga numero ang atong gitambalan, ha? Dili lang ngayon nga, ay, mo-achieve ko anang 140, mo-achieve ko anang 100 nga blood sugar, no? Mo-achieve ko anang 100 nga cholesterol. Dili lang na siya numero. Kini siya nga mga sakit, doon na siya daghang komplikasyon. O isa ni ini ang heart attack. So, munang importante kaayo nga, mag-inom kita sa atong mga tambal, kung marisitaan na ta, masugdan na natong tambal, o sama sa ingon ni Dr. Angod, ang ato ang lifestyle modification, very important. Para malikaya na ito ni siya nga isa ka komplikado kaayo nga sakit sa heart attack. Hinaot pa unta, dili na mi makakita og pasyente nga madala sa hospital tungod kay naatake. Mas ganahan mi makita ang pasyente sa mga clinic, sa OPD, kay nagpa-check up, nag-inom sa ilang mga tambal para ma-avoid na ito ni siya nga usa ka tragic kaayo nga sakit. Okay, Dr. Angol, Dr. Jofie, Manabat, salamat sa higayon yung yatag ninyong duha karon adlaw. Ako kay tugi tabang makaabot to sa atong mga pipaminaw. So, sa himo gud malimtan ni mga ni, kadugay-dugay-dugay, malimtan, mapasagdan. Then unya na pud man kay numdum og nanay mga event nga maka
nga nagiatake ana. So kanunay na itong ipahinumdum sa tanan na maglikay para sige ni Dr. Angod nga mas mayo ang prevention kaysa manamot inom na katambal nga gika na gi-heart attack. Mas mayo itong gipugnan na dili maabot sa heart attack. Wala naman kita igong panahon aron makapadayon sa itong isugutan. Mag-uban-uban ang usap kita sa Sabado pohon sa alas 7 media nga to sa alas 8 media sa buntag. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo nga si Archbishop Martinez Humuwad, Didi, CEO Father Darryl Rosales, Production Director Manuel Ronquillo Jr., Technical Chief Juni Babayran, kini si Dr. Albert Ibanez, uban si Dr. Angon at si Dr. Manabat, kami moingon, Panglawas, ang pingan aron ang kahimsog maangkon sa kalawasan o kinibahandi sa katawan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o happy weekend sa tanan. Thank you. Thank you, Dr. Ibanez. Thank you, DXDD. Salamat. Salamat. Inyong nabati ang tulumanon Kahimsog, Kahimsog. Bahandi sa katawhan sa DXDD Radyo Kampana. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dan absrek bayan, absrek bayan.